Magpadayon kuno ang mga kapitan sa Davao City aron awhagon si Mayor Sara Duterte nga mudagan pagka-presidente. Samtang nanguna ang mayor sa Pulse Asia Survey sa pagka-presidente. Anang report ni Argil Relator. Pagkahuman sa ilang quarantine, balik na sa pagplano ang mga barangay kapitan sa Davao City kung saon pagkuha og suporta aron awhagon si Mayor Sara Duterte nga mudagan pagkapangulo sa 2022 presidential elections. Through signature campaign, no, nga kan amo na ning gimitingan sa among mga kaubanan o isa to sa amo kong namitingan pod kining mga dugol nga mga rural area, no, ang mga kaubanan namong nga mga Pakibato Boys to promote ining Peace 911. Usa sa mga programa sa mayor nga giuyunan nila pag-ayo mao ang paglusad sa mayor og Peace 911. Siguro kung mahimo siya natong presidente, pwede niya ning himuon sa Pilipinas. No, kami nga taga Pakibato, di na gusto nga mubalik pa tong panahon sa kalihukan kasi daghan yung kinabuhi nga nakala sa Pakibato. So kanong successful si Peace 911? Tungod kay ang mayor nagpush ni ini. Kay kami mga kapitan, dili man mi mutuga-tugaw isog sa bukid kung among mayor talaw. Masuk ba mi didto? Munang nagalibot mi, naghangyo mi nga unta ay kapo ng kasing-kasing ni Mayor Inday nga mudagan yun. Kay walay laing mosunod. Walay laing nga nakasabot sa masa. Samtang sa latest Pulse Asia Survey sa mga buot sa tao nga mudagan pagka-presidente, nanguna si Mayor Sara Duterte nga nakakuha og 27%. Gisundan siya ni Bongbong Marcos nga nakakuha og 13%. Misunod sila Grace Poe ug Manila Mayor Isko Moreno. Dayon Senator Manny Pacquiao, Vice President Leni Robredo, Senator Bongo, Jejomar Binay ug Senator Ping Lacson. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.